Sa politika, importante jud kaayo ang loyalty, di ba? Pero naay pangutana. Unsa may mahitabo kung kanang loyalty sobra na kaayo, nga di na nimo makita ang lohika o bisan ang kamatuuran. Karon, mauni atong sudlon. Usa ka istorya diin ang simpleng tugpatinaaw lang sa balaod na himo naman hinuong pagbudhi. Okay, sugdan nato sa usa ka sikat kayo nga linya, usa ka pundasyon kyud sa demokrasya. Basing dili ko uyon sa imong isulti, pero depensahan ako hangtod sa kamatayan ang imong katungod nga isulti na. Og base sa atong source, kini nga prinsipyo gigamit pagani ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Lig-on kaayo nga paminaw no, usa ka baruganan para sa freedom of expression. Pero dinhi na mosulod ang dako kaayong pangutana kung ang leader mismo ang midepensa anang katungod sa pagsulti. Unsa kahay nahitabo dihang ang usas sa iyang pinakasuod nga tigdepensa, siya ang misulti. Okay, atong ilayawan. Ang bida sa atong istorya karon si Attorney Regal Oliva. Og klaruhon na to ha, based sa atong source, dili ni siya kontra. Sa tinuod lang, usa siya sa mga kaalyado. Usa ka abogado nga kasagaran at tugid sa online magdepensa ni kanhi Presidente Duterte. Pero, naipero. Usa ka adlaw niya na, siya naman hinuon ang gitarget sa mao gihapong grupo nga iyang gipanalipdan. So unsa man gyud diyay ang iyang krimen? Unsa may iyang gibuhat nga nakapasakuman pag-ayo sa iyang mga kaalyado? Sus, atong tan-awon pag-ayo kung unsa gyud tong nahitabo nga nag-trigger aning tanan. Okay, para klaro, atong unahon kung unsa ang wala niya gibuhat. Based sa atong source, ang iyang gipost, dili to sedisyon. Wala gyud siya nanawagan og rebellion kontra sa gobyerno. Dili gyud. Ug ikaduha, dili sad kuno to pagbiyay-biyay. Ang iyang post, walay personal nga atake, kalmado ra kaayo, factual lang yod. So unsa man dayto? Aw, maora ni, jurisprudence. Isip usa ka abogado, trabaho niya nga ipasabot ang balaod og maora gyud to iyang gibuhat. Gipatin-aw niya ang mga provision bahing sa International Criminal Court. Simple as that. So, unsa may nahitabo pagkahuman? Ang reaksyon, grabe, gihulat ay source nga kalit lang og murag mananapon. Ang iyang social media, gibahaan dayon aning mga pulunga, bayaran, balimbing, bingi sa katotohanan. Og ang pinakasakit, gikan pag yun sa mga tao nga sauna, maopay nagdayig niya. So, mao niyang punto sa artikulo. Ang tinuod dayan niyang kasalanan kay wala siya nagpakita og igong kasuko. Sa usa ka kalibutan kuno nga puno sa kasuko, ang pagkakalmado giisip naman hinaon nga pagbudhi. Ang iyang kalma nga pagpatinaw giubad nga kakulang sa loyalty. O kining nahitabok kang Ati Oliva, dili lang ni isa ka isolated case. Gipakita jud niini ang mas dako pa nga issue. Usa ka lawong nga kabaliskaran tali sa mga gisulti sa una og sa mga gibuhat karon. Tan-awa ra gud ninyo ni. Klaro kaayo ang kalainan, di ba? Sa usa ka side, naa ang mapamahayag ni Duterte sa una na ang pagsupak kuno part of good governance. Sa pika side, mauni ang realidad karon sumala sa source, usa ka palibot nga puno sa harassment, pagyubit ug dehumanization. Layo ra kaayo. Og dili lang ni gikan sa mga ordinaryong tao ha. Gipasiugda pagyud sa source kining public post gikan mismo sa usa ka elected official. Imagine, usa ka gobernador. Grabe no? Kini nga atake, dili na lang ni kang Oliva, apan sa katungod na gyud mismo sa usa ka tawo ang mopadayag. So, ang pangutana, giunsa man pag-abot aning punto ha? Gikan sa pagdepensa sa freedom of speech, nahimo namang pag-atake sa kaugalingong kaalyado. Karon, atong hiwa-hiwaon ang gitawag sa artikulo nga Anatomy of the Mob. Tanawa ang transformation. Sa una, giila sila nga tingoog sa kadalanan, ang kontra-elitista. Pero karon, sumala sa source, nahimo na silang usa kang digital nga simbahan sa buta nga pagtuo, usa ka grupo nga allergic sa kamatuoran ug balaod. Layo na kaayo sa sinugdanan. Ang source nagamit pagani og termino para ani. Authoritarian fandom. Unsay pasabot ana? Murag usa ka kalihokan nga gikaon na ang iyang kaugalingon. Ang loyalty nahimo ng kabuang ug ang kamatutuan nahimo ng gidili. Imagine, silot ang maabot nimo kung maghiskot ka lang og facts. Ug kining tanan, magdala nato sa pinaka-ironic sa tanan, ang katapusang leksyon gikan aning tibuok nga kaso.
Sa katapusan, maora jud ni ang konklusyon sa source. Ang bugtong sala ni Ate Regal Olivia kay gibasa niya og kusog ang hunsay naa sa balaod. Sa kalibutan nga ilang namugna, ang kamatukuran mismo nahimo ng usa ka krimen nga dili mapasaylo. So, balik ta sa sinugdanan, nanumpa si kanhi Presidente Duterte nga difensahan ang katungod sa pagsulti. Pero, ang irony, sumala sa source, siya hinuon ang nakamugna og usa ka panon nga anda mo pahilom bisan pa sa mga tao nga para unta kanya. Mao nga, gibilin ta sa SOS aning bugat kaayo nga pangutana. Sige, mamatay kuno ang demokrasya kung naay censorship. Pero, unsa man say mahitabo kung ang mga tao na mismo ang sobrang kapanatiko nga wala na sila kasabot kung unsa gyud ang tinuod nga pinasabot sa freedom of speech? Mauna ay pangutana nga angay natong tanan pamalandungan.